Ang Development Communication Society sa Xavier University nagpahigayon og programa nga gipangalanan og Show Me Your Love with a Box sulod sa tibok bulan sa Enero. Kauban nila ang Campus Ministry Office, Religious Studies Department ug National Service Training Program o NSTP sa maong tulunghaan. Kani nga mga kalihukan gimugna nila isip pamaagi sa pagtabang sa mga kabataan nga nangiskwela apan kulang sa mga kagamitan. Ang tanan nga mga donasyon ihatag sa mga orphanages o balay ampunan ug foundation sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Prosesyon Malinawon. Gibana-banang mukabot sa 50,000 ka mga tawo ang misamot sa prosesyon sa Black Nazarene atol sa kasaulugan sa kapistahan niini ni atong Miyerkules. Gisugdan ang prosesyon sa alas 3 sa hapon ug natapos kini saktong alas 7 sa gabi. Gawa sa mga misunod sa prosesyon, aduna pay nagdinya sulod sa simbahan aron makaitsa sa ilang panyo mga alas 8 sa gabi sulod sa simbahan sa Nazareno. Si Raul Benitez, acting Cagayan de Oro City Police Director, niingon nga generally peaceful ang prosesyon ug mapasalamatan kini nga walay mga dagko ingon manggagmay krimen nga natala. Noon gibutyag ni Benitez nga usa sa problema lamang atol sa prosesyon ang kabugat sa trapiko nga nakaperhisyo sa mga misunod niini. Dagan ang miingon nga mas dali nga natapos ang prosesyon ni atong Miyerkules kunitan din ni atong niaging tuig. Naghangyo ang usa ka tribal leader na taga Sierra Madre, Quezon sa gobyerno ug sa mga komunistang rebelde na magdugay paunta ilang ceasefire karong tuiga. Hatagan nato ang kalinaw na mulambo matud pa ni Ramli Astovesa, usa ka adka leader ug executive director sa Tribal Center for Development Foundation Incorporated. Tungod kay gakahadlok siya na ang mga tribo sa Sierra Madre matung-an sa giyera kung padayon pa ang away sa mga sundalo ug rebelde. Switzerland, 3 ka tawo patay ug 2 samaran tungod sa usa ka gunman na nagpusil kanila. Sa wala pa nahitabo ang krimen, ang suspitsado nagugugubog daw ini dayon gamit ang iyang assault rifle. Nagpabutos siya dito sa lungsod sa Tailon. Pag-abot sa pulis, nagpinusilay sila hangtod sa nasamdan ug paghuman idala sa ospital. Ingon sila ang iyang mga motibo wala pa nailhan. Sa panahon karon, nagtaas na gyud ang mga presyo sa mga palaliton. Busa kitang mga mamalitay iya-iya na lang og diskarte para makabarato. Ug gani kinahanglan ta mamahimong praktikal sa pagpili sa kalidad ug sa presyo. Dili nato ikalimod nga makapalit na tagpatsyada nga mga sinina sa ukay-ukay. Ug gani daghan usab nga mga ukay-ukay nga mas sosyal pa tan-awon kaysa sa branded. Ug tungod ni ana, ani ay gamay nga mga pahinumdom sa pagpangukay ug paggamit niini. Dili magdala og mamahalong mga butang kung mangukay para makalikay sa mga mangungot. Ikaduha, ug nakapalit na, labhan ang maong mga sinina ug humulan ug ininit sulod sa 10 minutos. Ikatulo, ibulad kini aron mauga ug mauga na, pwede na suoton. Kining tanan usa lang ka pahinumdom aron masiguro ang kalimpyo sa mga maong sinina. Niadto lamang Disyembre tuig 2012 giaprubahan sa Kongreso ang Sin Tax Bill nga karon nahimo ng Sin Tax Law. Kalakip niini nga balaod ang pagmahal sa mga presyo sa sigarilyo ug makahubog nga ilimnon. Kung adunay mga nalipay sa pag-aprobar niini, daghan usab ang nasubo ilabi na ang mga mamaligyaay ug tagagama niining mga sigarilyo ug makahubog nga ilimnon. Wala matud pa nahimuot ang uban sa maong balaod nun, kay dako ang posibilidad nga daghang mga kumpanya ang manirado ug maapektuhan ang pagpanarba sa mga tao sa atong nasod. Matod usab sa atong mga kapulisan, dako ang posibilidad nga adunay mga taong mapugos og baligya sa mga pekeng sigarilyo ug mga ilimnon. Ang maong balaod adunay maayong tumong para sa katawhan, pero dapat usab nga bantayan ang daotang epekto niini alang sa uban. Dagang matang sa bisyo, panabako, inom, sugal, pambabayag man pa. Apan alang ni adtong mga bisyoso ag bisyoso, kalipay nila og himaya ang bisyo bisan way sudang bugasan. Apan ang laing kuyaw nga bisyo mao ang pagpanabako. Ang isay ra ginumduman sa tanan nga ang mamatay sa pagpanabako din nilang sa Pilipinas mokabat og 75,000 kada tuig. Dili sayo na pagbiya sa tabako ilabinan ni adtong mga tawo nga kusog manabako. Apan angay hinumduman nga ang tabako makadaot sa panglawas sa tawo hilabi na sa dili hinabako nga naduha sa aso. Ang pagbiya sa pagpanabako makahataog dugang benepisyo sa ekonomik anong kahimtang. Unahon na alang nga ang usa ka kaha nga sigarilyo makantidad og 30 pesos. Ang kusog nga matabako mo konsumo og usa ka pakete sa usa ka adlaw o kapin pa. Imong multiply yon sa 365 ka adlaw, dako na ng kantidad sa kwarta nga atong magamit sa laing panginahanglan. Himpit ng usa ka balaod ang Sin Tax Bill nga tawagon na karong Sin Tax Reform Act. Kabahan na sab niini ang pagtaas sa presyo sa mga ilimnon. Niining panahon nga hilabihan ang pagsaka sa mga presyo sa nag-unang palaliton, maayo tingali nga mabiya na sa mga bisyo ilabi na sa pagpanabako aron malikayan pa ang ubang mga epekto niini.